Grabe na rin panahon. Alas 8 pa lang gani. Sa parang oras, 15 na yung inita. Pasilong sa ko Pagi ko kadag tubig. Inita na yun. Inita. Nilong taning ilang sa mangga. Huwayan ng mangga. Grabing limutan na gid. Grabe di na matabang panahon Napay sigig panugdog niya init kayo. Panguyawan na tas panahon ron. Nasa ning ako mga amigong mga ambugiro Unsa to, Ming? Niingon ko, naana sa dang akong mga amigag-amigo, nga mga gwapa-gwapo. Di masya mo maminaw tarong Tarong hap. Dimday kagikan Ming. Nga murag luya man ka ika. Ditos among uma kani laging pobreta, uma balay. May na lang ni nabasta nalay kita bahalag. Pobre. Maula diha, ang akong papa nga pulis awa, ingon ako chill. Murag dagkog sildo akong papa. Ay da. Baliw na ni. Tuan na sad lagi ipakaubos dayon ta abi mag-uumara ta. Paita kini mga kuana Ayo ipanghambog ng imong papang pulis. Wa magali ko mag ingon nga akong papa engineer. Daghan kay project na akong papa. Kay siya engineer. Kusuga nagisangin ron. Lain kay ba kusug kay hangin nga nas duol kay pati kusuga. Wagi mga tarong. Matarong ra yan ron may gusto mo ron. Ay sa plabanin yung panghambog umod ko mag-ingon nga akong papa si Mas Nisulwed. Baka naman nakigayag barko bisa pag ipasuri mo kadadlaw sa barracks. Savage! Di samot kakusog ang hangin. Baliw na ng buhata. Di matabog ka ang buhata. Makabiluot sa kambuwero ano yung tuhan. Di pa lang lagi na ko amigo. Unsay hangin Ming? Oy, ningon ko nga kanang kuan. Nindot kayong hangin ba? Presko sa hangin. Mura kong mapalit sa hangin saka presko ba? Nindot sa hangin. Ikaw Ming, anong nangumaraman ka? Unsa may trabaho sa mong papa? Uy, ayaw na ninyong ira ng mag-uuma Kay bawo mo nga kanang mga taga-syudad, parehan ninyong mga dato nga di kamaong manguma. Kay kanang mga tanom diyang mga humay. Bugas. Di man day na tanom ng bugas. Mais. Kana mga utanon, mga lamas. Mahimo bago nagkamo puro tanan dato. Kami mga pobre na dire alima na diri maong di na nato ira ng mag-uuma. Pero tinuod ginoon pobre rami. Asam din mong tatay Ming? Ay napriso lagi. O sa din na presuhan Ming? Nakapatay. Aw, Mayroon sa diay nga preso Kani sa gustatay good kay puan. Nakapatay mga hambugiro. Tay dali ragot tay. Nga naman. Dagan! Action. Unsa? Action. Maula diha, awa nga akong papa nga pulis. Ay, Kanginangin dia, mag-stress angin. Yeah! Usap! Usap yan. Wow! Ipa, nga masikip man! Social distancing man! Dato na yung gingon? Mga dato dyan. Action. Ikaw Ming, anong nangumaraman ka? Action. Uy. Tay, dali, ragot tay. Ano man? Tag-iso.